Na ako'y nakita nga post, ana siya, kung moabot man ang higayon nga masakit ko ug taman, promise dili na kumulaban. Murabag iyang ginapaabot nga tugutan na lang niya nga patyon siya sa iyang balatian kaysa mag-anto sa tanang klase sa kasakit ani nga kalibutan. Murabag dawaton na lang niya ang kasakit sa iyang lawas kaysa kasakit nga naa sa iyang dughan nga dili mapagawas. Murabag mas bugat ug mas dako na ang iyang nadawat nga kahiubos kaysa paghigugma nga iyang nadawat gikan sa nakapalibot sa iyaha. Ug kabalo ka unsay nakapasubo pani, ang wala ta kabalo kung kinsa sa atong pamilya ang naguna-una og sama ani. Basin atong mama, atong papa, atong ate, atong manghod o atong kuya. Maong ayaw kalimot nga kumustaha sila. Kanang tinud-anay nga pangumusta. Kanang pangumusta nga sila ang imong tuyo ug dili ikaw ang naituyo.